Among langit nun nga Amahan, malipayon kami nagpasalamat kanimo. Sa pinasahi nga gasa sa kalibutan nga karon among nasaksihan, pinaagi sa pagkatao ni Brother Nestor. Salamat Ginoo nga gikan sa adlaw nga isang gihulma sa taguangkan siyang inahan hangtod sa adlaw sa pagimugso. Imo siyang giampingan. Nagkalaing sari sa mga kalisdanan ang iyang nasinati. Apan nagkasagyapon imong gibalusan ang mga kalipay. Mga panalangin nga naghataw og kalinaw siyang pangunahuna. Mga problema gihatagan mo mga kasulbaran hinungdan. Nga nagmalipayon kami nagpasalamat kanimo sa kasumaran sa iyang adlaw nga tawhan. Nining apuna, nagapangayo kami sa pinasahi nga panalangin alang sa mga katuigan nga ayang gikinahanglan. Tuguti Ginoo nga ang daghang mga katuigan puno sa kalinaw, puno sa kalipay, puno sa kauswagan, puno sa katumanan sa mga pangandoy siyang kinabuhi. Tungod kay ikaw nagasaad nga ikaw magapag-uban kanila nga nagatamod kanimo. Niining higayuna, niining panahona, ampingi ang kinabuhi ni Brother Nestor. Giyahi pinagis gahom si mong balang espiritu ang iyang mga pangunahuna, samtang siya magadumala sa iyang pamilya. Panalangin sa panalangin nga wa pa niya nakita nining mga panahona. Panalangin yung mahatag kauswagan sa iyang kinabuhi ning kalibutana. Makahatag kalinaw sa pangunahuna o kanunay magmalipayan iyang kasing-kasing samtang magpakikuban sa iyang pamilya. Kining tanan among gisalig, pinaagi sa gugma sa Amahan, pinaagi sa grasya sa Anak, o pinaagi sa pagpakikuban sa balaan nga espiritu. Tungod niining maong pang-apo, labi usam nagasangpit sa kaitasan, ngay mong bindisyonan ng mga pagkaog na andam tungod sa kalipay sa pagpasalamat kanimo, nga kini magkahatag og kauswagan sa among panglawas, mahimaya ang imong ngalan, ang imong ngalan, nga karon among ginasampit sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Let's sing a happy birthday song. Happy birthday, sing. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Yes. Birthday to you. A little bit faster. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Okay na, pwede na magsugod kaon. Pasalamat di ang tanan nasa. Okay, on behalf sa Seventh-day Adventist Church,